Mabawi na sa mga tag-iya ang kapin sa 20,000 ka mga sakong bugas nga gikumpiskar niadtong Hulyo sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Council. Nasuta sa korte nga dili di ay kini mga smuggled rice. Alang sa dugang detalye, ani ang live report ni Fem Ridumabo. Fem? Ses nitong October 7 gigawas ang desisyon sa Court of Tax Appeals ug niadtong October 14 nadawat sa kumpanya ang kopya sa desisyon niini. Atol sa gihimo nila nga initial inventory sa mga gisakmit nga bugas nga temporaryong gipahimutang diha sa warehouse kon sa NFA warehouse ilang nasuta nga pipila sa mga bugas ang nangadaot na hinungdan nga buot gyud nila nga makuha dayon o mabawi dayon ang maong mga sinakong bugas. Sugod karong adlaw, gibawi na sa River Valley Distribution Incorporated o sa sister company niini nga Mixed Load Distribution Network Incorporated ang 20,526 ka mga sinakong bugas nga gisakmit sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Council. Subay kini sa pagbasura sa Court of Tax Appeal sa kaso niadto Oktubre 7 ug milibkas dayon sa seizure order ug nimando nga iuli ang sinakong mga bugas. Matod sa lead counsel sa mga rice distributor nga may napakitang mga dokumento nga nakabayad ang iya mga kliyente sa tukmang buhis. CTA na yung nag-decide nun eh. Kumbaga, nag-petition kasing CIDG sa CTA. Then CTA decided already na i-release na. Plus, nag-file kasi kami ng joint manifestation with CIDG that they confirm naman na documented lahat ng rice. MLDNI and RVDI. There was a time na some of the clients and banks were calling our clients para to ask if these are true. So, syempre, yung reputation nila, nasira. Unang giulagway nga mga smuggled ang mga sinakong bugas nga gikan sa Vietnam ug Pakistan. Human matod pa, wala nakapakita og dokumento dihang gi-inspeksyon sa mga personnel sa enforcement group sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Council ang mga warehouse niadtong June 20 sa Barangay San Roque sa Dakbayan sa Talisay. Sa pagkahulyo 9 ning tuiga, gisakmit ang kapin sa 20,000 ka mga sakong bugas humay ug gipahimutang sa NFA warehouse haduol sa Pantalan sa Dakbayan sa Subo. Gitinguha sa kumpanya nga makuha dayon ang mga bugas human nga kapin sa 150 ka mga sakong bugas ang nakita nilang nangadaot na. Nagisi ang mga sako samtang gimolds na usabang ubang mga bugas. I hope hindi na maulit sa mga legitimate importers kasi lugi talaga. Kasi nagbi-business ka na nga ng matino, kukunin pa yung bigas mo, malulugi ka pa. Mababayad ka ng tamang tax. Kami na yung nasis na yung stocks of rice, kami pa magbabayad ng paglabas, pag-fumigate, diba? Doble-doble na yung financial na burden na binigay sa clients namin. Pasado launa karong hapon gisugdan ang paghakot sa sinakong mga bugas human miabot ang kadagkuan sa PNP CIDG Cebu Provincial Field Unit nga nisaksi sa pag-release sa mga sinakong bugas. Anaw sabang representante sa Department of Agriculture sa Bureau of Plant Industry. I-inform rami nga sa side sa RBDI nga ma-release sila. So as part sa katong nag-inspeksyon ang CIDG, appeal gihapon mi. So pag-release na, gi-invite gihapon mi na to witness sa release. Ses matod sa mga abogado sa RVDI nga gibanabana nilang sud sa 5 ka adlaw usod ning semana hingpit gyud nilang makuha o mabawi ang maong mga sinakong bugas. Gibanabana o mobalor sa 40 million pesos ang balor sa kreditbook ang mga nasakmit nga mga sinakong bugas. Diin kapin sa 300,000 pesos niini nakitang mga nangadaot nga mga bugas human kini temporaryong gipahimutang diha sa warehouse dool sa Pantalan. Ses, daghang salamat Fem Ridumabo.